San Carlos City, gisusi alang sa 2025 Eco-Luminaries. Mga benepisyaryo sa AIX program nakadawat og cash assistance. Mga residente sa Sitio Trozo, gibansay sa banana processing. San Carlos City, miapil sa Women's Mid-Year Forum sa Silay. Representante sa CSO, nagtigom alang sa accreditation o governance briefing. Syudad, misugod sa selebrasyon sa Tourism Month. City Library, may dinarog mga libro sa Our Lady of Peace Mission School. PSA Negros Occidental, mapahigayon og survey sa syudad. German graduate students, nagpadayon sa coral shading study sa Sipaway Island. Empire One CEO, may courtesy visit kang Mayor Gustilo. CPSU San Carlos, may saulog sa ilang 2025 intramurals. Maayong adlaw San Carlos, kini ang Vamos News. Sa makausapaan niya kami aron maghatod kaninyo sa mga nagunang balita kung may kalabutan sa programa ning kagamhanan. Ako si Kay Luis Porquezo karon sa detalye sa mga balita. Gipaubos sa 2025 Eco-Luminaries, Negros Occidental Environmental Awards and Incentives Program Evaluation ang San Carlos City niadtong Agosto 26 sa SCC Multipurpose Hall, Park Marina. Ang Eco-Luminaries program nag-organizar sa Provincial Environment Management Office (PEMO), nagila sa talagsaong kalampusan sa mga local government units, conservation area boards, eskwelahan, individual ug partner sa environmental protection ug management sa tibok Negros Occidental. Ang syudad gi-evaluate sa 5 ka mga kategorya: Green School Excellence Award nga gipresentar ni Youth for Environment in Schools Organization Advisor Alpha May P. Telebangko sa Sipaway National High School, aban sa lalaki para sa Dunang Manggad nga girepresentahan ni Sipaway Seagrass Guardians founder Eric Gonzalez. Excellence in Wetlands Conservation nga gipresentar ni Coastal Resource Management Community Development Assistant Melvin Maglayon. Negros Occidental Gawad Kalikasan Award nga gipresentar ni SEMO Wildlife and Biodiversity Conservation in Charge Christopher Ray Atilano ug Best Managed Local Conservation Area nga gipresentar usab ni Atilano. Matod pa ni PEMO Technical Support Services Division Head Maria Elena B. San Jose, ang Eco-Luminaries nagpasidungog sa mga environmental champions di ng ilang pagpanguna og mga programa nagapanalipod sa ekosistema gikan sa kabukiran hangtod sa kadagatan. Naghatag kini og pag-ila og mga insentibo nga nagpalambo sa mga gawi sa konserbasyon, nagapalig-on sa pagdumala o naghatag og tangible benefits sa mga komunidad ug natural resources. Nahinaot usab siya nga mahimong usa sa mga top awardees ang dakbayan sa San Carlos. This year, we have 6 categories. We have Abansi Negrensi, Good Environmental Governance Award. So the target participants are the LGUs, no, that naka-reach ang Hall of Fame Award. And then, Excellence in Wetlands Conservation. Si IEC Team Leader Marieta Lomokso nagpasalamat sa mga evaluator ug presenter sa ilang partisipasyon o kontribusyon sa assessment. So we have 5 evaluators, and we'd like to inform dear evaluators that we have 3 division here. Our division head from City Environment City Division, Coastal Resource Management Division Head, si Mr. Winston Alvarez. Sa wala pa gipahigay ng assessment, ang evaluation team mibisita una kang San Carlos City Mayor Renato Agustilo alang sa usa ka courtesy call ug dayon miadto sa Sipaway Island alang sa site inspection sa Sipaway National High School. Ang grupo naglakip nila ni TSSD ug Team Head San Jose, Senior Environment Management Specialist 2 Pierre Francis San Jose, Community Development Assistants 1 Evelyn Shelo ug Rochelle Plasio ug PEMO staff Kimberly Casipe. Ang Department of Social Welfare and Development kung DSWD, pinagi sa buhatan sa Social Welfare and Development ng syudad, nangapod-apod og cash assistance o sa Assistance to Individuals in Crisis Situation Program kung AIC si Senador Erwin Tulfo nga tuong Agosto 27 dito sa Covered Court sa Barangay 4. Nikapat sa 200 ka mga piniling benepisyaryo gikan sa 18 ka barangay ning syudad ang nakaduwat og tag 5,000 pesos matag usa nga naglakip sa solo parent, VALSI victims, senior citizens, PWDs, CICL ug distressed persons. Di mo minus 25 ka mga miyembro sa Trozo Workers and Fisher Folks Association ang miapil sa skills training on banana processing ni adtong Agosto 29 nga gipahigayon sa Sitio Trozo Health Center, Barangay Buluangan.
Ang maong kalihukan gipasiugdahan sa San Carlos City Cooperative's Livelihood Development Office kung CLDO o Provincial Technology Livelihood Development Center kung PTLDC Bacolod City. Mato ni Livelihood Enterprise Development Sector Supervisor Vicky Tribunalo, ang maong pagbansay-bansay nagtumong sa paghatag og dugang kahanas sa mga benepisyaryo aron mapalapdan ang ilang kahibalo ug makatabang sa pagbataas sa kita pinaagi sa paghimo og pagkaon nga gikan sa saging nga dali rang makuha og barato ra ang pagproseso. Observant, at the same time, ang mga learnings nga inyong makuha, importante gid ninyo para sa inyong ang dugang additional income. So once again, we have sa ato ang office in President Raymond Titular. Thank you and congratulations in advance. Sila si Rosemary S. Veloso, Bichi Pearl B. Mendieta, ug April May B. Hardeliza, mo ay nagsilbing PTLDC resource persons din ilang gitudlo ang proseso sa paghimo og banana sticks, chips, muffins ug butche. Matod nila ang shelf life sa mga produkto nagdepende sa paagi sa pagtipig niini. 3 ka bulan kung ibutang lang sa ordinaryong sudlanan, apan mahimo kini mulong tadong 6 ka bulan kung husto nga masilyuhan ug ibutang sa metal shelves. Si Rita Mahinay, presidente sa Trozo Workers and Fisherfolks Association, nagpasalamat sa lokal nga kagamhanan sa maong inisyatibo. Dugang niya nga dako kini nga tabang alang sa pagtubo sa ilang asosasyon ug dugang nga panginabuhian gawa sa ilang naandan nga trabaho. Kanang para naami kuan, parang mo promote ang amo ang asosasyon ba. Nga mahimo mi nga kanang naami kakuhaan og amo ang nga buhian namo og kanang nambo amo ang asosasyon. Yeah, nakay gusto pasalamatan mo. Pasalamat ko sa kuan sa CLDO bitaw nga iyang sila may amo ang kuan nga nahimo ni nambo nga seminar karon pinaagi sa among mga kauban nga kuan workers. Sa laing bahin, si Admin Aid 2 TLDC Alternate Coordinator Gemma Panunsyar mihisgot sa mga lagda sa training, samtang si Admin Aid 2 ug Project in Charge Bernardo Leonar mo ay mi-introduce sa mga partisipante ug resource persons. Ang mga kababayinan nga representante sa kagamhanan sa dakbayan sa San Carlos, misalmot sa Provincial Council for Women's Mid-Year Forum, nagipahigayon ni atong Agosto 26 sa Natalio G. Velez Sports and Cultural Center sa Silay City. Nagdala sa tema nga Local Council of Women and Our Elected Leaders, Moving Forward Together, ang kalihukan nagtapok sa mga kababayinan lakip na ang mga women councilors, board members, mayors, vice mayors, association president, Violence Against Women and Children Desk Officers, ug uban pang importanteng personalidad alang sa governance and advocacy. Si Sangguniang Panlalawigan Chair on Women and Family Rita Angela Gatoslao, niingon nga ang panagtapok nagsilbi nga pahinumdum nga ang kababayin-an nagpabilin nga sentro sa kinabuhi ug pag-uswag sa komunidad ug ang tinuod nga kalambuan mapadayon lamang kung madungog ang tihog sa kababayin-an ug matubag ang ilang mga paginahanglan uban sa mga lider nga maminaw ug mulihok. Gipaambit ni Gatoslao nga sa niaging mga buwan, ilang gipaligon ang mga ordinansa kalabot sa gender and development, health ug protection of women from violence. Siya misulti nga ang mga lakang nagkinahanglan sa aktibong partisipasyon sa Local Council for Women kun LCW, provincial government ug lokal nga mga lider aron masiguro nga ang maong mga polisiya tinuod nga mabati sa grassroots level ug magdala og makahuluganong kausaban sa kinabuhi sa kababayin-an sa komunidad. In this mid-year forum, with the inspiring theme, Local Councils of Women and Our Elected Leaders Moving Forward Together. This gathering reminds us of 2 important truths. First, that women remain at the heart of community life and progress. And second, that true development can only be sustained when women's voices are heard and their needs are met in partnership with leaders who listen and act. Across our province, our local councils of women have been steadfast in advancing programs for gender equality, livelihood, education, and protection.
Sa laing bahin, si PCW Chair Attorney Andrea C. miingon nga uban sa ligon nga panag-uban sa LCW, elected women leaders, ug chairs on women and family, ang LGUs mahimong mas responsive ug better equipped sa paggamit sa mga resources sa gobyerno nga mosangpot ngadto sa mas progresibo ug produktibong probinsya nga nagsilbi nga luwas ug inklusibo alang sa tanan, lakip na ang babayi. Nagdamo subong ang elected women who are serving in our local governments. Also, no? Importante ka tabang iba ni LGU balang wala pa sa babae sa council na buto ka mo dason. Also, we aimed high because we believe kapati kita nga with a stronger partnership between the local councils for women, the elected women, and the chairpersons of the Committee on Women, our local governments will be more responsive and better able to use the resources of government for a more progressive and more productive province that will be a safe space for all. Giwelcome ni Silay City Mayor Judith Gallego ang mga delegado gikan sa 31 ka LGU sa tibok Negros Occidental ug gi-invite sila sa pag-explore sa Silay City ug i-appreciate ang adunahang kultura ug katahom niini. Ang mga participants no sa sining forum no women sectors naton from different LGUs no welcome sa Silay City no. Nakita ko no ang iba diri no kay napas ang aga initanan may kantanan sa aton nga provincial council for women no mid-year forum no kun sa tuwa sa tuig sa mga forum ninyo kaga ako nagapasalamat din no ang sinay na pilihan ninyo binyo sa subong aga no siyempre di ba si malipatan ko pa hapon kaupon sa muna nga councilor nga taga Silay no ara sa kay go office no former councilor Marinjon Castro pala pakanta siya no upon na iyang husband no si Kagawad Martin kaga siyempre bisan why there si Gov no gusto tagin i-acknowledge no aton nga provincial governor Bong Lacson kag Vice Gov Alonso sa inyo tanan no ini nga usa ka espesyal nga programa sa women's leadership and empowerment ang nahitabo usab ato sa forum din si Julieta Robles, chairperson sa Economic Enterprise sa Talisay Council for Women, naghisgot sa Tianggi ni Juana, usa ka lokal nga inisyatiba nga nagsuporta sa mga babayi nga negosyante. Si Gertrude Canha sa Barangay Minoyan, Morsha, may pahambit sa iyang makapadasig nga istorya sa kalampusan sa Pantawid Pamilyang Pilipino program. Ang Vice Mayor sa Kawayan nga si Annaliza Soriano mihatag og mga insight sa pag-organisa ug pagpaligon sa LCW. Samtang si Calatrava Mayor Marilyn Era, Talisay City Mayor Rowena Lizares ug Bago City Mayor Mayet Yao may paambit sa ilang personal leadership journeys, vision ug mga experiences isip mga mayor sa ilang tagsa-tagsa ka LGUs. Diin ilang gitubag ang mga issue sama sa healthcare system ug gituki ang nagpadayon nga mga inisyatiba ubos sa segment nga Leading the Way, Women as Mayors, kapihan sang kababainhan. Gipresentar usab ng Provincial Government of Negros Occidental Board Members Katuslao, Juvie Pepelo, Patricia Paula Valderrama ug Maybelline Madrid ang mga aprobado nga ordinansa nga nagtumong sa pagpaligon sa inclusive governance. Una, usa ka ordinansa nga nagmando sa paglakip sa mga SP ug SB chairs, Local Council for Women ug sectoral representatives sa PCW Ordinance nga nagsiguro sa inclusive representation, nagapalambo sa local-provincial collaboration, naghatag og gahom sa marginalized groups, nagpasiugda sa gender-responsive governance ug nagpaligon sa accountability ug monitoring ug ikaduha, ang giaprobahan nga ordinansa nga nagmando sa organisasyon sa LCW sa matag LGU sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang ang mga delegado sa San Carlos City ipakita usab sa nagkadaiyang lokal nga produkto sa Tianggi ni Juana, lakip na ang pandan og shell crafts, mani ug peanut butter. Ang mga delegado sa San Carlos City naglakip sa SP Chair on Women and Family Victoriana Cabili, SK President Mary Dawn Caniatan, si Skaway President Maria Consuelo Janice Carmona, Skaway Vice President Maria Nova Soliesta, mga kawani si Skaway Friodaline Nava, CSWD Officer in Charge Edena de Gondon, CSWD Social Officer to Laverne Rigor, o God Focal Person Renzi May Tambasen. Kapit sa 60 ka mga representante sa civil society organizations kung CSOs ang nagtigom niya Agosto 26 alang sa CSO Conference sa Sangguniang Panlungsod Session Hall. Ang
Ang kalihukan nagtigom sa mga stakeholders gikan sa nagkalain-laing sektor lakip na ang fisher folk, farmers, people's organizations, non-government organizations, women's groups, civic associations, transportation associations ug faith-based organizations. Ang DILG, CLGOO ug Cluster 1 Leader LGOO7 Evelyn R. Vista naghisgot ato sa komperensya sa mga requirements ug pamaagi alang sa akreditasyon sa CSO nga nag-outline sa DILG Memorandum Circular number 2022-083 ang mga roles ug responsibilidad sa mga CSO sa local governance o ang ilang mga gimbuhaton sunod sa local special bodies kung LSBs sama sa Local Development Council, Local Health Board ug Local School Board. Ang nasangpit nga komperensya kabahin sa padayong paningkamot sa dakbayan nga ma-institutionalize ang partisipasyon sa CSO sa local development planning o decision making subay sa Local Government Code of 1991. Local government code, you look for the People's Council if there is a People's Council. Hindi po siya. It is a new concept adopted by other LGUs and they want it to be adopted by the other LGUs. So, tapuson ani siya one step at a time, one agenda at a time. Tapuson ani ang selection of members of the CSOs who will participate in the different councils. Hindi pa siya People's Council, ma'am. So, what will happen on September 5 is the letter. CSP Chair on Livelihood and Cooperatives Gerardo W. Valmayor III nagpasalamat sa mga representante sa CSO sa ilang aktibong pag-apil. Siya nag-ingon nga ang ilang tahas mahinungdanon sa pagpaligon sa partisipasyon sa lokal nga panggamhanan, ilabing na sa sektoral nga representasyon sa proseso sa paghimo og pulisiya. Oras gina, sulti ni Sir Pangkaw ganina, kung makumpleto, pasado, pero kung kulang, hindi pasado. Naging kasimple ang panayo sa DLG. So, nalipay po ko nga, pagandagdan din ang mga organized groups na ito diri, sila akong nakastorya, no? Wapo ko kayo ang ilahang objective sa mga OFW. So, kita, muna sa different sectors na ato ang objective, all for the good sa ato ang mga kauban, no? Kung kauban na kita na, we're an ocean. So, magtabangay lang ta, o lagi na ang hangipod na mo, inyo ang i-comply niya, inyo ang mga ihanlang i-comply para ang gobyerno po makatapang. So, wala na, hindi na kumudugay, kinakatay. Ang kawani sa CPDCO nga si Engineer Debet N. Suralta ug CSO Focal Desk Officer mao'y nagpahigayon sa open forum ug uban pang mga concerns human sa conference. Si Valmayor, kauban si SP members Romel de Bulgado ug Carlos Manuel Valmayor anaa sa tibuok kalihukan. Ang komperensya hiniusang gipasiugdahan sa City Planning and Development Coordinator's Office ug sa SP Office. Sa San Carlos, pinaagi sa Tourism Office ni INI, misugod sa 2025 Tourism Month Celebration ngadto Setyembre 1. Ang kalihukan nga adunay tema nga Tourism and Sustainable Transformation, gisugdan pinaagi sa usa ka motorcade nga giapilan sa nagkadaiyang departamento sa LGU ug mga tourism partners nga misugod sa Rizal Square Public Plaza padulong sa City Hall grounds. Gisundan kini og usa ka food parade sa City Hall lobby nga nagpakita sa nagkalain-laing delicacies nga giandam sa mga representante sa 18 ka barangay sa Dakbayan sama sa ilanong salbaro o panbisaya, empanada, okoy, butching nga adunay beans, soya beans ug cookies, sumantoron, humba, seafood paella, danggit na giubanan og mashed kamote, kalupaan pie, ug native chicken binakol. Si Tourism Operations Officer 2 Jennifer Saballa Paran miingon nga ang food contest nga gitawag og Flavors of San Carlos City nagpakita sa food tourism sa Dakbayan. Ang judging gibase sa heritage value aron mapalambo ang food mapping. Sila si CMO Executive Assistant 4 Irene Rose Gustilo, Information Officer 3 Eddie Flores Silva, ug Stella Marie Hemida sa Bids and Awards Committee Secretariat ug Procurement Division, may mga hurado sa kompetisyon. So we hope for a meaningful and fruitful Tourism Month celebration. And of course, stay tuned sa among Facebook page for our calendar of activities. So thank you so much, and let's start our food parade contest with the title Best Flavors of San Carlos City. Thank you very much.
Ang Tourism Office nag-anda mo sab og mga kalihukan alang sa tibuok buwan nga selebrasyon sa turismo nga naglakip sa Tourism Takes the Reel o Tourism Reels Contest. Nagipahigayon ni ato Setyembre 2, Housekeeping Skills Challenge sa Setyembre 3, Tourism Quiz alang sa Junior High School, Senior High School ug College category sa Setyembre 4, Tour Guiding Competition alang sa Elementary, Junior High School ug Senior High School category sa Setyembre 5, Familiarization Tour sa Sipaway Island Community-Based Tourism Project uban sa mga local department heads sa Setyembre 19, Tourism Excellence Night sa Setyembre 22 ug free trekking sa Mayana Peak sa Setyembre 27. Ang San Carlos City Public Library pinaagi sa Brigada Aklatan niini mitugyan sa 1,094 ka libro ngadto sa Our Lady of Peace Mission School Incorporated sa Barangay Prosperidad niadto Agosto 27. Ang Brigada Aklatan nagtumong sa pagpalambo sa literacy ug mapaligo ng reading habits sa mga kabatan-unan pinagi sa paghatag og mga libro sama sa mga nobela, encyclopedia, newsletter, magazine, textbook ug mga religious materials ngadto sa mga eskwelahan ug komunidad. Nagpasalamat si OLPMSI School Librarian Herlina Samiliano sa City Public Library sa maong donasyon tungod kaya eskwelahan na kinahanglan pa og dugang nga mga libro alang sa mga estudyante. Iyang gihimugatan nga ang pagpalambo sa batasan sa pagbasa makapalapad sa kahibalo sa mga estudyante ug makahatag mapuslanong referensya alang sa ilang mga assignments ug activities. Dugang niya nga kulang paghihapon ang ilang library ug mga Filipiniana nga libro ug naglaom siya nga makadawat sila sa maong mga materyales sa umaabot. Gisuroy usab ni Samiliano ang grupo sa school library aron ipakita ang kasamtangang koleksyon ug pasilidad niini. Ang mga kawani sa City Public Library nga gipanguluhan ni City Librarian Stella M. Fetiluna, uban nila ni School Principal Jeped A. Nemenzo ug School Director Reverend Father Alwin L. Jimenez nitamo sa turnover. Ang mga representante sa Philippine Statistics Authority Provincial Statistical Office sa Negros Occidental ni courtesy visit kan City Administrator Attorney Epifanio Libutan Jr. niadto Agosto 28 dito sa iyang buhatan. Si Team Supervisor Mary Jel Empiales nagkanayon nga ang pagbisita kitumong sa paghisgot sa pag-update sa komprehensibong listahan sa mga agricultural farm operators o inland fishing households o sa pagdokumento sa mga marine fish landing center sa syudad. Dugang pa niya nga mopahigayon sila og field operations sa mosunod nga mga barangay, Barangay 1, 2, 3, 4, 5, Prosperidad ug Bagunbon, gikan sa Setyembre 1 hangtod Nobyembre 4, may dugang nga kini nga paningkamot naghatag og tukma og kasaligan nga sampling frame alang sa pagpahigayon sa lain-laing mga pang-agrikultura ug pangisda nga mga survey. Karon nga sampling frame is CAF 2012, maong amo dapat siyang i-update kay magamit man namo siya sa sunod nga mga umabot nga mga surveys and census. Ay bali unsa ganito inyong i-kuan ma'am? Update. Oh, Bali ang among i-update ikato mga lista sa mga for example ang usa ka operator sa last 2022 wala pa siya mga tanong, wala pa siya mga agricultural nga mga hayop among gi-update if na ba siya karon or kanang lugaran na pura na ba o mga buildings na siya mag-update karon. Bali kaning inyong data nga nakuha after sa inyong pag-update, unsa ni siya dayon? Maunsa siya dayon? Ginapasa ni namo Asa ni siya sa national. Sa Central Office which is sa Manila ni siya. Kay naamig ka ng focal person nga mo ay handle namo ang among office gud is Bacolod. And then ang pagkumana mo og pasa sa Bacolod, ang Bacolod na ang sa national. Sa national office na siya sa PSA. Ang among cover ang mga barangays karon kay Barangay Prosperidad, Barangay Bagunbon, Barangay 1, 2, 3, 4 and 5. Bali unsa ni siya ka-important nga update mo ing ani? Ito siya mga kuan nga. Need na mga ibalan kung kana ba nga luna or example mga mga parcel nga nag-operate pa ba siya karon or na ba siya mga tukod nga building so mo na siya gina-update kung unsa gyud ang mga kahimtangan nga lugar or luna nila. Okay, kanina survey ma'am, pwede na siya magamit. Ginagamit na siya in the next na survey na po. Ano siya ginakuan po ba basihan po? Basis na. Ano siya mga basis para sa after ani pa diligya ko magpahala kay tanan nga kanay kay may data privacy act man. So safe na gyud ang mga data nga ipanghatag. Ang mga graduate students gikan sa University of Bremen sa Germany ibisita sa opisina ni Mayor Renato Y. Gustilo ni atong Agosto 26
aron ipakita ang update sa ilang nagpadayon nga pagtuon bahin sa coral restoration o shading sa Sipaway Island. Si Ronja Trubger, usa ka master student sa marine biology, ug Melina Doubleman, usa ka PhD candidate ikan sa samong universidad, may pamit silang kolaborasyon nga mga research efforts nga nakafocus sa coral rehabilitation nga nakasentro sa effects of light and temperature on fungi corals ug social studies on reef conservation in the local community. Si Trubger may pasiugda sa ikaduhang phase sa ilang pagtuon base sa unang research ni Doubleman nga gihimo sa Sipaway Island. Ang ilang grupo usab nagpatuman og mga interview ug survey sa mga lokal nga mananagat aron masukod ang partisipasyon sa komunidad sa marine conservation. Sa iyang presentasyon, si Doubleman may report nga nakakita sila og tulo hangtod upat ka treasure sharks atol silang 17 ka pagsalom ilabi na sulod sa marine protected areas sa isla. Ilang na dokumento usab ang coral spawning events nga nagpakita og aktibong kahimsog sa reef. Yeah, I hope that we can continue with it with the higher studies, but we also hope that we can add on and build on the project to do our part of research, which is creating an overall image of the house reef. So yeah, that's this bachelor student who's coming, and we are the new team on Sipaway Island, and we hope to conduct a baseline monitoring of the entire reef area and also include community in doing some social science interviews to gain an insight about their opinion on the reef conditions and on reef restoration. Matod pa ni Doubleman, ang presensya sa treasure sharks nagpasabot sa ekologikal nga balanse sa biodiversity sa coral reef. Nagpasalamat usab siya sa dakbayan tungod sa suporta ug kooperasyon sa tibok panahon sa ilang research. Giubanan ang mga bisita nila ni City Environment and Natural Resources Officer 1 Engineer Loreto C. Sanchez ug si Officer in Charge sa SEMO Coastal Resources Management Winston Alvarez ug mga staff ni ini. Ang Chief Executive Officer ug Presidente sa Empire One BPO Solutions Incorporated, Fawad Nasir, inubanan ni Vice President Shelo Villanueva Cupta ug Site Director Archie Alas, may bisita kay San Carlos City Mayor Renato Y. Gustilo niadto Setyembre 1. Si Cupta miingon nga ang pagbisita katumong sa pagpasalamat alang sa makanunayan nga suporta nga nadawat sa kumpanya gikan sa gobyerno sa San Carlos City ug siya may pahibalo nga ang kumpanya karon adunay kapit sa 300 ka mga empleyado sa duha ka mga site. Gihisgotan usab niya nga aduna sila bagong site nga gi-renovate duol sa port ug bagong building nga gitukod luyo sa Maria Awani Hotel. In the center mall area. So that's the first site, and then we opened another site or office in the Dungan site. And then there's another one that's being renovated, which is near the port. I think that's the old Central Negros College building. So we're working on that. We will be becoming 3 sites very soon in San Carlos. But once our new building that's going to be built and by us will be finished, everyone will be consolidated to that building. Mga pila na kabukang inyong estimated employees sa approximately we are around 300 at this point, but with the new building going to be finished, the goal for that is going to be up to 2,000. Mga kalusaman niyo? It's envisioned to finish at least a year. So we have broken grounds already. They've started it, so we're looking forward for it to be finished by March 2026. Gipaambit usab ni Nasir ang iyang vision alang sa Empire One, diin gipili sa kumpanya ang San Carlos City tungod sa maabi-abihon nga mga tawo, vibrant culture ug environment. Gisgutan usab ni Mayor Gustilo ang pipila ka mga inisyatiba, programa ug proyekto nga gidisenyo sa pagpauswag sa syudad. Gipadayag niya ang iyang pagpasalamat sa desisyon sa Empire One sa pagtukod sa mga operasyon ni ini sa San Carlos na nakamugna og mga oportunidad sa trabaho alang sa mga lokal nga residente. Gibasaligan usab ni Mayor Gustilo ang grupo sa iyang padayon nga suporta ug nagpahayag sa paglaom alang sa usa ka malungtaron nga panag-uban sa umaabot. Si Executive Assistant to the City Mayor Irene Rose Gustilo diha usab atul sa pagbisita.
Ang Central Philippine State University Don Justo V. Valmayor San Carlos Campus misaulog sa ilang tulo ka adlaw nga intramurals nga gitawag og kasadyaan ug kalingawan sa CPSU San Carlos niadto Agosto 27. Ang kalihukan, gisugdan pinaagi sa motorcade gikan sa City Auditorium paingon sa University Campus sa City Mabuni, Barangay Guadalupe. Nagdala sa tema nga Exceptional Talents, Building Champions Through Sports, Culture and Arts, ang kalihukan nagtumong sa pagpalambo sa pisikal nga kaayuhan, pagtinabangay, sportsmanship ug cultural appreciation sa mga magtutudlo ug mga estudyante. Si Executive Assistant to the City Mayor Pocholo Yuvienko mo'y nagsilbi nga guest speaker. Gipaambit iyang experience isip youth leader sa probinsya sa Negros Occidental nga nakapaamgo kaniya nga ang disiplina ug ang mga mithi nga nakatunan sa field importante sa pag-ugmad sa komunidad ug personal growth ug development. You students here are proof that this university is not just shaping future professionals, but future leaders and champions both inside and outside the classroom. Your dedication to academics, sports, culture, and arts shows that you have what it takes to rise above challenges and make a real difference in your lives, in the world, and in the world around you. Sports are much more than just games. They teach us life lessons, teamwork, resilience, humility in victory, and courage in defeat. Giwelcome ni CPSU San Carlos Campus Administrator Ken Balogo ang mga partisipante o gipasalamatan ang mga individual ug ang kagamhanan sa dakbayan na nakatampo sa paglambo ug kalampusan sa campus. Ilabi na si Sangguniang Panglungsod Member Carlos Manuel Valmayor, kinsang pamilya may donar sa yuta ang nagsilbing dapit sa campus. Si kanhi Congressman Gerardo Valmayor Jr. nga mitnabong usab sa maong kalihukan ug ang mga magtutudlo ug mga estudyante. I am very thankful for today nga naagyod ang mga tao behind the success of our campus because of their support. First of all, I would like to thank Señorito Carlos Manuel Valmayor. He is our benefactor for the land. Kani nga yuta gidonate sa ilang pamilya. Without their family, kani nga campus would not be possible. Daghang kayong salamat, Sir, Senyorito, sa imuhana. Secondly, you have to give a very loud applause to former Congressman Gerardo P. Valmayor Jr. Without the help of Congressman Valmayor, we would not achieve our full COPC, Certificate of Program Compliance from JED. Ang Oath of Sportsmanship nga gipanguluhan sa mga atleta sa State Colleges and Universities Athletic Association kun SCUAA ug Roland J. Bloron misunod sa short program inubanan sa lighting of torch ug raising of department flags nga nagrepresentar sa Colleges of Teacher Education, Hospitality Management, Agriculture and Forestry, Computer Studies ug Criminal Justice Education. Ang mga kandidato alang sa Mr. ug Miss CPSU San Carlos 2025 usab misaka sa entablado uban ang kaanyag sabtang sila formal nga nagpaila sa ilang kaugalingon nga nagrepresentar sa ilang tagsa-tagsa ka departamento. Ang CPSU Intramurals 2025 nag-feature sa lain-laing mga events, lakip na ang mga sporting competitions, literary contest, visual and arts competition, and dance competition. I-follow kami sa mga official social media accounts sa Facebook, ang SSC LGU Information Page, ug sa Instagram at SSC LGUPH. Mamahimo usabin niyong i-check ang among YouTube channel, Vamos News, ug ang official website sa syudad ang www.sancarloscity.gov.ph. Maukad to ang mga balita nga among nahipos. Ang ginagmayabutang kung buhaton sa makadaghan, mamahimo makapausab sa kalibutan. Hangtod sa sunod nato panaguban, daghang salamat ug Vamos San Carlos!